Hello guys! Hello sa tanan ako mga subscribers. I hope nga madaghan pa niya ako mga subscribers sa akong YouTube channel. Sa tanan ako mga friends, please invite sa tanan yung mga friends sa ako ang YouTube channel. Please pa-subscribe ko. Kung dili mo mutan-aw, okay lang. Ako alang na ako daghang subscribers tungod kay wala lang. Gusto na ko malay natin makaswerte ko sa YouTube channel pero depende po lagi kung unsa ba nindot sa imong content sa imong video vlog sa imong mga vlog nimo. So ako amang good ako amang kong content ako bisan unsa ni siya bahin sa family, bahin sa self, bahin sa mga unsa ko nakita sa palibot mao ang ako ang mga i-upload sa ako ang vlog. Tapos gidepende sa ang akong nakita kung unsa ko nakita sa mga palibot na ako mao ako ang topic sa akong mga ako lang ipakita kung dinhi sa ako ang vlog. So ang akong vlog puro ni Bisaya na usahay nga magtagalog ko. Then, usahay kung pwede ta mag-subtitle kay dili ko mo ta maayo kasi masayo pa ta sa itong mga English speaking pa ta unya kuan man di ay kanang naay mga sayop busa mang Bisaya sa ako karon tungod kay gamay pa man ko mga subscribers ako mga family ako mga subscribers nga ako di ang i-vlog nabuhat na akong video guys kay sa panahon sa kung bakit wala ko kapasalamat. Yes, pinaaging ako sa Facebook post. Nagpasalamat ko sa mga nag-greet na ako. Dinhi, nagbuhat lang ako video kay nag-upload manggod ko o mga video clippings. So, gusto ko na ako ipapasalamat sila. Una-una sa tanan, karon pa late naman kay ni January hapit na mag-end ang January karon pa ko magpapasalamat sa ako ang sa mga video greetings si bago pa mo ko nag-upload sa ako ang mga video greetings nga gihaguan sa akong manghod. So una-una sa tanan before ko magpapasalamat gusto ko magpasalamat sa Ginoo tungod kay ning abot ko og 32 years ako ang edad nga daghan kay kog naagian nga mga trials, mga problema pero ning abot ko og 30 years iyaha kong gigabayan saksi nga akong pamilya, saksi nga akong kapamilya kung unsa akong mga problema sa una. Yes, aning abot lang to tungod kay natintal ko sa mga friends nga yes, nag-invite pero maulit yung panahon sa scam. Dahil isa ko sa biktima nga wala na ako kasaba. Yes, i-invite ko man to nga ka nag-invite sa ako pero sayop to ako akay. Sa panahon sa akong problema ato is nadala ko sa mga di na ako kaila. Yes, nakaulam-ulam ko. Pero tested kay kanaram kwarta naman po ang nagkakatak-utak ko. Pero, karon na ni kamot pagtrabaho para mabalik na ako sa ilaha. Thankful ko kay nga ako nakulaman is friends gihapon ni. So, pasalamat ko kay nagpaabot na sila. Nagkamas lang nga hinahinayan ako ng problema. Pero thanks God. So, salamat mo nung gusto ko magpasalamat sa Ginoo tungod kay iyaha kong igabayan sa panahon nga nagka-problema ako sa Bukidnon. Gusto dahil ko mag-sorry. Yes, nag-sorry na ko nila. Tiyagon gina na ako. Tiyagon ni sila Ate Chichi, nila Ate Chucho. Yes, nakasala ko tungod lang sa hulam-hulam lang. Wala ko nakasala sa ilajod. Nakasala lang ko sa mga sikreto na ako nga gitagot na walang ko kwarta. Tungod ko isa ko sa mga biktima sa scam sa kapa. And then, abidyo ko nag-end na ang akong work kung kay
na timingan magud nga mao pag-end ng contract, mao po'y pagkabalita sa nawala ng papa. So mao to nagkuan na siya, and then pero pasalamat ko kay ila akong gisuportahan nila tiya sa pamilya sa bukid ng ila akong gisuportahan, wala akong mga kasagmay. O ilang gipakita nga kaya ra nimo na basta maning kamot kag trabaho mo to nga akong gipanikamutan ang akong pagtrabaho. So karon pag thankful po di ay ko sa akong mga DCPC family, ang akong close friend, akong close nga boss, si Mamel katungod kay Mamil kas la Mamian, la Mambel, wala po nila kasagdai, nag-guide sila sa Ryan, sila sa Kaloy, si Doc Kimpang, sila naa sila sa akong plano sa school, sa school, abot akong problema, naa sila ilaha akong gi-advisean, inaas na sa akong palibot, wala ko nila nga naas na manggulo, yes, basta sa manggulo, best friend ako nasa sa layo, pero naas siya kanunay nag text. So naas sila Ma'am Chael na Ma'am Che Cabalies, isa sila sa mga basta mga tours o mga sisters na sila na guide na ako. Tapos, isa lang sa din ako makalita si Milka o si Mamian kay ilaha dyan kong giadto sa balay, ilaha akong ila akong gitabangan o pagsabot nila tiya. Pero, sa tanan yes, ako tong gidawat ako sala. Pero pasalamat ko kay ila akong gipasaylo kay nila nga ako ay taraman na pwede naman na mabalik. Yes. Karon nabalik na dyan ako hinay-hinay. Hindi man ako tanan nasubad ang tanan. Nag-share lang ko sa problema dati ha. Mo itong mga panahon, abit ko na ako ang mag-end ako mamatay na siguro ko anak. Pero na akong igsuon nga sa Grisel, ang mamay Grisel, naa sila. So, ito. So, din na lang ta, nag-share lang ko sila man akong problema. So now, nakasurvive ko, naningkamot ko mo bawi sa pamilya, naningkamot ko, tanan-tanan, para po sa ilaha, kay dili sayon, ang akong naagian, nga 2019, isa lang sa akong pinaka-problema, 2019 nga ito panahon, nga mali ang akong buhay. So, mo to guys, nag-share lang ko sa gamay ng problema. And then, thankful ko kay, abot ko na edad na 32 years. So, grabe, yes, nag-grow ko, nalipay ko, nakamukon ko. Tapos, tungod mangod kay, ang ako rin naka-move on mo tungod kay, ang akong problema sa una manggod kay ako mga itayan akong problema nagka-friend manggod mi nakuman akong bayad naka-friend mi isang upan dili ko na ako masugad pero sila nga naa sila pagsalig sa ako naa sila pagkas ako and then taas naman din na ako maglangan-langan guys tungod kay nag-share lang ko sa akong problema gamay then gusto ko magpapasalamat usab. Thank you Lord kay tungod kay naa ka nag-guide sa kuha. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta pagbalantay na ako nga imagine kong i-push habang kaya nimo decide kaya nimo ang tanang mga problema then yun karon na super na and then gusto na ko magpasalamat na ko sa inyo gusto ko magpasalamat di ay nagpasimuno aning ang mga video greetings na surprise ko sa uban yes na ay gamay nga nag-share ko sa iya kay i-upload sa kinako sa ako ang YouTube channel ganun na surprise ko sa mga message so gusto ko magpasalamat sa mga sa Cecilia isa sa mga simuno ani mga video greetings, ng text, ng message, mga agaw, mga agaw kasi naman ang nagkas mga agaw. Sa ako mga friends, of course, ako ang friend na si Ma'am Bell. Tungpong thank you, babe, kay inyong pag-share sa akong
share nga sa mga video greetings na ang uban mga test maulaw sila sa video. So maulaw sila magbuhat og video. So pinaagi na lang sila sa message. I-private message na lang, i-direct message na lang nila kay maulaw sila sa video. So thank you lang tuhas lang gusto ko mapatas ng mga option ng bell. Kay sa bell sa mga friends siya nag-message. Ikabalo man sa kinsa ko mga friends. And then, si Manghod, thank you kay siya ang nagpaan sa mga igagaw na ako para mo greetings sa ila ang birthday. So, thank you mo na gusto kong magpasasalamat. Thank you sa mga akong mga kapamilya, akong mga pamilya sa Bukid na, thank you Ate Che sa video greetings, thank you Julia, JG, GM, Joss, and tanan, sila Ate Che na message, birthday sila, MJ, thank you sa inyong oras sa paghatag o video greetings, salamat, usab sa akong pamilya, nga na kompleto sila except si Nisel kaya naman si Jajang yung present ba mauning ning presenta sa video greeting. So salamat kay nanay akong manong si Loy, salamat kay Mama Grace sila sa pag-umakonduha, siya niya Danining, sis Ning, sis Tia, thank you so much mga nindot mga mensahe para na ako. Kamu nga ako inspiration. And then, gusto ko magpasalamat sa mga ig-agaw. Ig-agaw ako sa Caloocan, sila Timilda, sila Rachel, sila Maika, sila Mayma, sila Kanan, din ano, Sheena, sila, then, nasa Bohol, nag-video sila Dapoy, sila Kevin, si Bibi, sila, ang ba na ulaw daw kuno, okay lang nasabat ko, pero hindi namin yapin sila yung mga text message, FB post. So, thank you so much sa inyo, sa akong mga suot ng mga friends, sa akong mga toys na naghatag og message para na ako. Salamat sa among group chat na sila. Guys, kabalo mo kayo sa mga toys sila sa Mambro, Mamdana, Mars, Tandog, thank you, Braille, Baridoy, sila, sila, Telecel, Telechoy, daghan man sila. So, sa akong mga sisters also, my sister Jael, thank you, my sisters, Ma'am Che Cavalles, sila, sa Ma'am Nelly, Ma'am Daisy, Ma'am Riley Kahan, sila ang mga duha mong gudang mga pag-group chat ako, group chat. Barkada na ako sa mga sa batch, barkada na ako sa mga sisters. Isa sila sa mga sugod. And thank you sa mga classmates, high school, elementary, college, prof ed, my classmates, Chloe, thank you sa mga video greetings classmates. Then sila Lima, sila Loylin, sila na ay higayon sa pag-greetings. Salamat sa inyong pag-send video. Salamat. So, wala yung katapos ang pasalamat. Kaya taas na akong video. Ito, nagbuhat ko video tungod lang. Gusto lang ko magpasalamat bahin sa mga nag-greet na ako, sa mga nag-post sa Facebook, sa Instagram, sa ano pa. Then also, gusto ko magpasalamat kay tatay sa panansya kong birthday. Nagasto siya sa akong birthday. Nagato sa regalo sa kuha. Alam ko, padala sa pamilya. Nag-ani siya akong mga ika-agal salamat nila. Tumilda sa padala po sa mga pagkaon. So, thank you. Salamat kay nakadyo mga tao nagmahal na ako. O wala nang biya sa ako. 32 years. And thank you Lord, thank you so much sa inyong paghatag ug kayo para nako. So thank you, mataas na akong video bila pa sa salamat.
So, tanan, mamang ko na limtan. Wala naman siya ko na limtan. Basta tanan nga nag-video greetings, thank you sa inyong oras para ipaabot niyo akong mensahe sa mga open message. Thank you so much. My family, my cousins, my friends. Thank you so much. I thank you, Lord. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thank you, guys.